Dampa, dampa. Di na sila tumumuko si mama sa ako akarog sa iyo eh, kay Sabado man wa may klase. Unya na ko moadto sa dampaanan bay. Dampa, dampa, dampa. Mata na diha! Aron mamahaw kay udto na! Dampa, dampa. Sumuko po na ni mama eh. Masig mo klase, pamatawag tak sa'yo. Jeprox! Mata na diha! Aron mamahaw kay udto na! Uy, Jeprox! Unsa man eh? Unsa man ma, nganong gitawag man ko nimo? Unsa man na imo nakitaan diha? Unsa man ni na mineral? Imo na pa ni kabuang no? Patay! Ayaw na kinabti ma, delikado na, basig mainom nimo na. Unsa man to day na niya sa mineral? Patay, patay, patay! Masakpan ko mama! Ma, abi na babi! Ay, ni kinabti! Unsa man to day na? Kini ma! Wiwi man eh! Nganong gisulod man nimo diha? Alangan ma! Kawiwi na kay ko! Unya, maadlok mo ko mo! Basig na mo mo sa kaos! Dire lang ko mangihay! Maigo raman! Pagka ni bataan eh, gihimo mag-arinula ng mineral! Ikaw na maadlok og mumo ma! Laliman ba ka? Ay mauna, nasubraan na kasi gigampa! Sa tilag talawan! Basta kidagan og lastiko ma! Nya, sala pa din ako nga maigo ako ang tintin diri ah! Pagka na lang ni bataan ni dool rang CR! Dool ra lagi ma, pero ngit-ngit man di burn out. Nainiingon man ma nga wak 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 wak. Di ni dagan si Jeep Rock sa diri na lang nangi. Pero gamayar din ako tintin manok kay maigo ra man diri ma, gamay kig bangag ma. Ilabay na na lakaw, kahugawan ni mong bataa ka! Sige ma, ako na ning ilabay. Pero unya pa ko makauli ma kay oh nagtalaw ya kog lastiko no, basig managhan pa rin dito sa dampaanan di ay. Unya ma, moadto na ko ma ha. Eh, pe, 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 pagdali og guli, kay rumamahaw sa! Oh lagi ma. Unya ma, moadto sa ko ha. Pagkabugoy na lang jud aning akong anak, oy! Yuti, may gani, wala nakita ni Papa bay. Kaya og nakita ni Papa, mahalaan jud nito baba, mainom jud niyan eh. Dili din ako ni ilabay kay magamit pa tani. G-Prox, G-Prox, leader sa dampa, dagan og lastiko. Taysa, asa man ako ni Yaya bay? Hala, Practice kog dampa bay kay bibihon ako to si Kustan. Naglubo na po daw bay, kusog ba? Uy, kusog bay, pildian dito na ako si Kustan. Magdampa sa dego. Kay tuwa ra si Nardo og practice practice og dampa. Kaya ra siguro na si Nardo og dampa ba? Di man kabalo oh. Unya na tani ilabay be. Unya na nako ni ilabay og kana. Mao man na migdampa kay sayang man ang sudlanan. Ato na ko si Nardo be, hagito na ko og dampa. Agay! Klaro, Jeprox! Hayang si Nardo bay. Oh, okay, klaro, Jeprox! Dampan lang ka Nardo. Yati kay mo kong gisantore, pero dali, dampa ta! Dali, pero basig mo hila kag mahurot na imong lastiko nga balik dos. Dili oy. Practice na magaling kog dampa dire. Basig ikaw muhilak. Pila man din ang lastiko? Dagan kayo ni, tanawa oh. Ang kining ubos ani, tag 20 ang kabid ani. Nya ang kining diri sa babaw, tag napulo. Hala oh, yatis daghana day no. Mas daghan pa kag lastiko kaysa ka kay Bustan bay. Ay alangan, Jeprox na gud ni. Kakustan, nuhurot mo to na kog dampa gapon. Nana to kakustan riya oy. Sige dali dali Jeprox, si Kustan ra ba akong gipraktisan kay nahurot pud niya ako ah. Sige kita nila dampa. Pero sabot ta dana, walay hilak kay ha. Unsay muhilak? Ikaw man siguro yung muhilak. Kanong muhilak? Kano sa ko nihilak? Basta kaya muhilak, hapit ka ng itlog ha. Sige, pit ka na yung itlog ang muhilak. Sige, dali na patan. Oh, dali dali dali. Tagpila man ta. Tagpila. Taglima? Taglima ta. Oh, dali. Kuhay dai na imong litin naglima dira ipanghambog nga lastiko. Oh, dara. Oh, dara, oh, lima. Oh, lima. Oh, sige dali. Sige, Dampa dali. na. Oh. Ilak sa tani Biki basig kuhaan ning Nardo, manguha biya na. Oh, dali na, dampa na ta. Ay, papahan sa nako Nardo be. Wa tay tikasan ni Nardo ha. Ikaw, may tikasan oh. Tanaway mo kuko taas kayo. Unsa Sige, man na? mao mo guni ko andod pahangin. Dira na diya. -1 partida. -1 partida. Dampa. Taklobon be. Oh, sige dali dampa. Oh, taklobo ha, taklobo. Oh, partida hag -1. Oh, Kini ako ah. Dara. Boom! Wala, pila, pila ni. Eh, lima! Four, ano, lima, bay. Ako pa no! Kaya kuha mo ko! Yatis, nakachamba bay ang muklo. Da, sige, di man na mahurot ron. Hinay makataklubo. Gitarok man ni makusiko Nardo! Tika sana ni mo Nardo oy! Ni, maski wala. Atik-atik ra jud kay wala man niya nahurot. Ah, Yotis, naisahan ko! Sige, tira na diya! eh, impas yun ni nako ron yawa. Sige, tira na! Hap, tanawa ha. Yatis, ano ba? Sige, sa kong kamot. Wala ka kuha bay! Liba gid si Nardo! Ako aning kabigon rin daan sa kuhang lastiko beke para ba, di ni makuhang Nardo. Yatis, unsa din na nasa mineral ni mo G-Prox? Maglami lagi na. Juice na. Ihaw ko ba? Yotis, may balan ko aning Nardo ba nga nangihi ko sa mineral. Ako nang ingnon siya be nga juice ni. Kani Nardo? Oh, juice man eh. Pero dili ko mga tagoy kay nabya ni limonsito gisakulan ako para tambal sa sa ubo. Ambi, ambi. Ayaw, ayaw, kay giubo mo ko matagdan ka. Kita di may bana nagdayubo. Yote, kim na na lang na. Bahalag matakdan ka sa kuwang ubo, magtiwas akong kabid re. Hindi ako nang aprihan ha, lami na yan juice ba? Isog magbaho ingon ka na limonsito. Kasi di biya kay ng limonsito no. Ay hinuon po dako imnon be. Di lang nako lips to lips kay hugor be kayo ka. Daw. Tiyan na Jimra. Eh, na na ko. Eh, di na ko makigdula sa imo eh, kay baho na kay kaganso mo adto na ko ilabay na ko na eh. Ipusan na na imong lastiko Nardo. Ah, kay klaro G-Prox bugoy kayo kay tuganda kasi mong mamay mo kung ipainom mo gihe. Patay, bahala na ka dira Nardo. Eh, may pasig mo tukan pa ka mama. Kabalo ko to sa mama nga ako aning eh. Eh, yate tos Nardo. Tabla rin noon me. Giinom ko niya akong ihi. Baho na kay siya kanso. Di na ko makigdula ato eh. Ilabay na nako niya akong ihi bay basig makabiktima pa ni. Hala. Naa si Berto bay nagdula-dula og balas. La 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 la, mag-create tayo kong castle bay. Hala, hugaw man na yang gihimo oh. Wala siguro klase sila Berto sa speed bay. Ako aning badlungon ning bataan ni be. Wow, taas na kayo kung gihimo nga castle bay. Hoy Bert, Bert, Bert. Hugaw man na dihaan nagunsa man ka. Nakakita mo ka ka Jeprox nga nagdula kog balas. Wow kay no castle. Hala, nindot yun di ay bay. Pero natunan siguro na niya dito sa speed nila ba. Pero hugaw man na Bert, kinaam na germs. He, nada na James Jeprox. Oh, hugaw dyan na Bert. Tanawa ako tiyan ni action na og bunot. Mao nga akong dula, dampa na lang ron. Hala, ni burot na jud mo tiyan Jeprox. Dali diri be, dali diri be kay hunawan na to na imong kamot. Oh, me. Hugawan na nimo Bert oy. Eh, bawo ka ni kanso. Eh, nakalimot ko ba eh? Okay ra na Bert kay isog mo po niya kung eh, mamatay ang germs ana. Ah, ano ka na wala. Patay, patay, nihilak na bata bay. Dagan, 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 dagan. Eh, untag pagali bay, duha na na biktima sa kong eh. Kung nakakita pa si papa ni, himuon mo yun niya na yung chaser. Buguya yun na yung Jeprox, oy.